Okay, may buntag sa tanan. Ani ako sa Kalapi. Nag-decharge diri kay di ay libre. O na may marka Herrera, grupo ni Herrera. O nang offer of free cellphone charging o free tubig. Pikas sa murag maupod ibuhat. Free tubig, free charging. Ayon sila kaatbang kay iyahay o panghatag o kayo ang ato sa katawhan labi na ito na biktima sa undit bagyo. Okay, mayong tao itabo pa nila ito di report na yung ani. Okay, mo ni kong gingon di man ko ta Kalapi pero nakadaig ko nilang gibuhat na libre tubig, libre cellphone charging. Mo ni akong gingon unta ang ato adre na ingon ani. Di man ko dili sa Kalapi pero nakadaig ko nilang gibuhat. Mo ni akong gingon ayun ani unta ba nay politiko din sa ato magkagrupo nga makatabang sa panahon ngayon natay mga katalagman nga sa maniini nga gipanginhanglan ang cellphone charging og tubig. Giabot gani ang ato adre sa Luon kanang nasa pundo nasa Katagbakan handig sa Kangpong na asawa niya yung lansar ko dito sa Kalapi o Kagawad Rolona yapin na po ta diri free charging mayo kay dili Kalapi ray gi hatagan hasta ang atuang Luon at Kalapi naghatag atong free charging kana si Kagawad Rolona aspirant na pagka Kagawad po. Okay, mauli ang grupo sa Pikas. Ako'y gilabanan nila kay lima ko taga Kalapi. Okay, ug nalami lang ko yung amiga diri nga usta si Joyce Manggaron. Kapitan ni namo diri sa bayon sa una. So, ang mo ni akong gingon yun ani lang check ang mga katawan sa Kalapi. Napon ni sila i-offer nga free tubig ug mulag na charging po nila pero okay ba sa dapita labay lang ko aning ka Herrera pilabot ani unsa ning ilang mga kandidato diri kay limang ko taga Kalapi okay ni mga simbahan wa maunsa sa Bagyo mayon taog na iluon ni unani ba mga grupo magkaatbang nya naay mga ipanghimo mga kaayuhan alang sa katawhan nga na biktima sa Bagyo unta to ni diri maayo diri kay naa sila ang mga tao ray mopili o kinsa ilang butuhan basta kay nakaserbisyo silang tanan o ang duha ka grupo o sa pailaing grupo ani nga naa duha ra man tingali ni sila.